Wala kang talo! Pag nagagubra, energy drink! Nasuko lagi na. Ang isla, ang atbang sa Cebu ba? Oo. Ah, Santa Fe. Amo ni biyo. Adara de. Daku barko. Ay, gilapas, ba't ka ng view? Nasiglik ramo kay. Ano naman? Nasiglik ramo kay sa dito ta agi. Abot na sa sagkan. Ano kan yaw-yaw na pot. Ito na Ang na. biyo ba? Hindi ko ng biyo. Bate! Yo, what's up mga choy? Mga choy, nakasuhay na mong pangahoy. Kami, taga-adlaw kay Wami Bugas. Asa mo ita? O sige, sultin ako tayo mga hoy. Mga depet ko, Bugas. Asa mo ka? Asa mo ka? Ano tagi kay Nindot to view? Sige, bati na yun, guys. Unay tarong na daan ba? Ato is ko sa likod. Sagal. Asa mo na patang day? Kang patok. Ito! Wala kang talo! Pag nagagubra, energy drink! Nasuko lagi na. Pero sabi mo kuya na gipangita ka gold? Ang isla, ang atbang sa Cebu ba? Oo. Ah, Santa Fe. Amo ni biyo. Adara de. Daku barko. Ay, gilapas, ba't ka ng view? Nasiglik ramo kay. Ano naman? Nasiglik ramo kay sa dito ta agi. Abot na sa sagkan. Ano kan yaw-yaw na pot. Ito na na. Ang biyo ba? Hindi ko ng biyo. Bate! Mate, karag biyo mate. Sunod ba, magdata Google Maps sunod. Magkataong. Kumpas o Google Map. Gano naman? Para babawaan na itong asang kahoy dapit ba? Lo. Tawa. Ay, Tadlo na mga gold. Ikaw, gold mo ka. Tanang nandong gano. Bullets gold. gidikita mo kuno kay. Ito mong rin ha. Tok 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 tok. Awa, mapike. Isa party. Lo. Kuya nito baho. Dikit na. Ah, mabundot na ba? Ah, kamu. Ikaw mo na, kita aja layat ba? Gidig. Gidig. Ikaw lalata ito, pre. May Bitaw. gamay ka ba? Nindot ka na tanaw. Grabe, balansi kayo. Balansi kayo. Loh. Gi. Sal, ikaw sal ba kaya? Gi. Ako na, 80 kilos man ko. Oh. Sal, Gi ba? Oh. Hindi ko na magamit eh. Dili ko itong iskarlo, di ko itong makakagabok. Gabok. Magabok ko to. Asan eh? Ibi ka na, gabok mo na. Ano pre? Ipadara ko na siya kasi baan. Gabok lagi ko na yung iskarlo lagi. Oo, gibukbok ito. Oo, awa. Kana? Oo. Ida. Sa. Yan si Carlo. Habang tumatagal lalo ako nabibilib sa kanya. La. Kasi, mga dagaw kay kaya na tabalos no. Oh mga choy, basta nagtuo mo, buhay na mo, gipamotol, papatay taon ha. Kudukatis. Sa mga choy, sig nagtuo mo, buhi niya mong ipanghuha. Patay taon eh, tanawa oh. Oo, ano nga sa'yo? Oh, laya na mga choy oh. Oo, matsoy mo na. Look at this. Oh. Matsoy. Mana mo ha? Pinas product mo ha? Oh. Kung nagpura mo sal. Ay, ay, mauram na eh. Tuloy daw ka kulit to. Ato, saan ito? La. Lugsot ng mata, gaan na na. Ito si boy. Ito si boy. Di ba na man sal? Gi. Puno sal. Di, testing eh. Gaan mo eh. Yeah. Isira mo deh. Asa? Isira. Bata. Bate. Asa? Kung daning natay, dagko. Baru dun eh. Di mo ko totoy ha, mga ingon laga. Nagkuha na ko pun eh. Buwan sa isang baboy nga gatos kaping nga mulihok. Bergelam mo. O kani ka kahoy nga patay din ako ang mulihok. Oh. Men, ikadato kay dana. Lo. Masyaro di kami ikog. Naikog na ko. Ha, Eh. ikog, may ikog. Oh, so magaro gini ako guys. Sal. Labi. May ikog naman kayo pagkalasa. Bugaro mo no. Igaro mo bugaro. Badaog gina niya ba? Oh, gani ba, no? Hmm.
Idilipan siguro kanila eh. Grabe ako may gitripan ng mga singgaw. Nagara mga choy, iyagi ganong arsawan eh. Pagi deh. Iswagi gamay. Oh, di mano? Atras, Cecilia. Atras, Cecilia. Abanti, di mano? Lah. Good. Abi pare daw ano si 2 kilo day. Baboy pala na ha. Sir, pasensya ko sana sa nga. Nakabangan ang puso ko. So, Akong tay daon ta. Isulti ba ganina nga katunagbangan ko. Dili on ta na ako dayon on ta. reklamo. Kaya nagnatok do. Aba, Dito do ando lang dana hawan. Hawan lagi sa. reklamo. Sili krabo ko nasulti pa kasi ko nga ako daon unta na unta din unta na ako kaunta bangangon. Bara pa kayo, ibang ibon ano? Oh. Ikaw tikasan ikaw ay. Sa gunto ginang mo. Lagawa ka no. Lalo na ba si Kosoko? Lo, Wait. Ay. Ko. ha? Lo. Ah, na mga choy, ito na mga choy. Abot na mga choy. Buntod. Ako gigibala. Ako Sulirat ang mata. Ako gigibala yung taon sa dating sulira. Ay, oh. Ano mangana maghoyo? Awa, patay mga choy ha. Huh? Kahoy, check. Grabe daan ako. Ah, ikaw, daan eh. Oh? Naliki ha. Oh? Mga choy, dagko na siya pero awa mga choy. Oh, Kaya kabok. kabok mga choy. Kabok na. Try. Kahit mga Lunak choy. ko. Dagko. Di madahong kita. Kaya nagdadaan na. Ako na, di mada. Choy. Nasa natara ako nga, bilughan ako. Kaya loyagi ko. Ikaw rin Ito ang finish product mga choy. Among finish product daragin taon. Mga gabok ra na di na akong kuan. Pansong napatay, pero sa Pansong patay napatay. matay. Pila ta ka oras na nagkuhan? Kuan. Di bilali mga kahoy, 18 ka oras. Ang finish product. Abo. Jero na yung plato. 1.20. 50. Sumbok dito. Di ba? Bulit mo sa garas. niya. Masangit Bro. mo sa bagon. Mga tumba na yung mga tsuya, di na, wa na mo pangwana, daan na mga tumba dito, mga laya ba, mga gabok bitaw. Ito pa mga tsuya eh. Ito ay, finish product ay. Mana to ha? Laya nga po na. Tara to eh. Bilugha gyapon na ako. Binugha, kita? Bilugha gyapon na ako. Puros lagi ni mo angkon eh. Ikaw lang panguha kahoy. Puha mga choy. Oh, wag na buhi oh. Oh, wa eh. Oh. Kami ray buhi. Karon kay kamera nag-shoutout mga choy kay Naigilakaw. Bida, nailakaw. Patay mo sa mga YouTube subscriber. Oh. Og shoutout ko ni Johnny Fels, og Ludwal Dohel, Joel Gilag, og Jerome. Shoutout! Og shoutout din ko ni Kamaji Magin, og ni Babian Landria, Iris Kadongog. Shoutout! Og shoutout din ko ni Michelle Almuhila, og ni Jisa Weheng. Sonel ako ba? Shout out! Sura sa mga ano nyo eh. Og shoutout ko ni March Chanel TV. Og Marvin Apa. Og Jemar Sanoria. Shoutout! Og shoutout ko ni Boy Sweeto. Joel Goso. Arturo. Shoutout! Og shoutout ko ni Jinjin Bilinits 94. Og Noel Nabo. Shoutout! Og shoutout ko ni Iris Kadungog. Og Real Darte. Shoutout! Og shoutout ko ni Choy Olvina. Og Tingards Badar. Shoutout! Og shoutout ko ni Greg Dexter Runner. Og JP Ortiz. Shoutout! Og shoutout ko ni Dondon Maulas. Shoutout! Og sa wa pa ma-shoutout mga choy, comment lang mo otro.